Hello bro. Hello bro, may buntag bro. May buntag, may gabi bro. Oo man gabi. So, arita live ta mga igala, may nabi na toron si Engineer Brother Ryan na Bisira. Usa sa igsoon ni late JC Bisira, Brother JC Bisira. So, ato ning inabion regards sa ning ang kaso ni Daig nga giatubang karon ug kaning kang Dodong Alado. So bro, may gabi unsa man ning hitabo bro nganong ingon-an naabot na nigunaning datinga. Aw, kay bawo na mo kita bro nga kanil to mga kaigsunan na to mga pinangga na to mga kaigsunan. Nga og mga maipit na mapadong mo gyud sa mga personal nga mga kinabuhi bisag walay kapasikaran, walay ebidensya. Aron lang gyud pod nga makabaos ba. Kung namanok pa balag ulo na lang basta kay motosik pa. Muna nila gipangbuhat niya kay nilapas naman sa tawanong katungod ng ilang mga gipangbuhat. So mo na nga mubuhat ta lang sila mga istorya aron makabaos pod lagi nato kay lisod mo gyud ning kamatuoran adas magan. Di magyud makatraka. So mo to nga si una-una si Strongman Alado katong gapost gisan ako nga ako nako kapasarog board exam kana na ay piki akong pagka-engineer iskamo ko engineer something nga na ba ni padi ang ako na siyang gitagdaan og kanon na ay anak ko si putana og samad na ebidensya na sige ni katawa murag ato gi-post na gud niya sa wall niya kay lagi mo lagi na kay ako lagi pud kuno makabawas pa makapakawawan kaniya kay abi pa lang pud lagi pud niya lagi nga maka-score pud lagi pa niya mato nga akong ginan nga motong gi sindan ako sa picture sa akong ID hasta sa sa Google sa kanani PRC record na to ma-verify man na nato di ka pud mo tuo tingara man ko kinawa magalit so isa day kong gi-block iya kong gi-block kay na sakapan naman nga bot-bot ra yang istorya kay di ako lagi siya dapat siya amigo ko no nga safety ko no nga mo nagsulti niya ya karon o to nga tante lang kayo dyan yung pamaylag kaso mo tahanam karon dyan po ba mo tagam niya karon kanina po si Daig Daig unsa may kuan ani bro unsa may issue aning Daig god nganong inani man kani po si Daig po ding comment ba ada ko gi-post nga SDA na Daig akong pigiri atong ba breaking news ba tinuod ba gina na mo gyud diri sa mukha nga na SDA diri pastor pagyat na dako og pigiri na pigiri mo na nga wala na po i-mention nangan kay kailangan po i-mention to ngan mo daw tamantana pato ni mention nangan kay bawo mo gitos patakaran sa cyber libel so ato lang patapsing-tapsing ba kano natinga mo ko niya ngano na perti man yung sko ay sa breaking news no man sa kay kuwag S man ang breaking news kasi na ay karak si Vibes Engineer palpak kana na inom ang kuan na urag kuan na gid ba kana na personal engineer personal na ba moral damage na to damage ba kay murag napila-pila siya nga makaingon pugog siya sulit tagayan to pigre ano ba siya may ligri ano to nga kuan ra to siya kayo mo to nga at least kaning matawanan namang good kay grabe mo gipon ni sila man na manira grabe gud pud ni sila ka kuan gid vocal gid kaayo ba karon so mas mayo tong yagi og legal aron mo tagampon mga tawana kay isog man gud po di kayo dahil si Daig inan pa ko inutdanay ko ni mi kwarta agoy another pamahayag ng inutdanay kwarta hotdani mong kwarta kay nadyo kuno sa kamaturan di ko siya mapungka kanana ako kunong galingon mo gi kanana blacker kana po mura matanig di natamo sibog utok ana siguro mo gina na sige karon ako lang pong gipasalamatan kasi Alado nitsat gid nako niya kana bang makita gid mo pud ba nga kang Alado kitukan gid niya nga hadlok siya balaka siya mo itong giyan kong giplan iya kong kana na ang gi-block aron mawa tanan ng comments wala aron mawa to aron mapasaylo ko ni manako siya kay at least mawa ang comments ba wala na mabasa sa tong iyang gi-post yang i-delete tinaw na pud gi-delete niya tinaw sakto man pud yung gibuhat yun aron mawa na di naka-spread ba niya karon na tabo nangay si pasaylo nako mo likin nga na gani
tugan siya nga pila yung sweldo siya ang pagka 10,000 rin ang sweldo sa pagka magsasangyaw nga na napapriso pa siya. Naday 10,000. Gamay pang yang kuan, gamay pang yang bata, priso siya 6 to 8 years ba gid mapriso. So, at least nakita gyud ako nga gi-explain niya nga nakita gyud ako nga seryoso gyud si strongan siya ang kuan ba kay total lito paglingon niya ako bitaw gi kuan wala mo gyud tanang message sa tinga na saktong buto yang giwa diod at least aware siya kataan. Kanila gyud si Lado kay nakabantay mo ko Lado pagka si Daig si Julito pa sa tato kadali ni Alado bro katong nay nagpost nga SDA ko unya tuloy ang kaso nga Lado kay sabar na dire sa simbahan unsa to na chat nako nga SDA ko no po siya pakasuhan na lang ko no kay gibanahan lang ko no po sila ko nga sige sa unta po na naman na jud po wala po ganahi pero yung napod jud po nako si Stroman Alado nga siya ako ng eskwelahan gibawala na jud ko no po sila magapil-apil mo engage so mga ana ba bawal na sila mag-istorya mga di Mayo ora nagi kuna na siya sa kan eskwela man mo sa eskwela na niya basin nagpastoral baka something nga na murag mo imoto insulti na ko bro nga basig na pud ko magapil-apil sa social media na kay bawalan na pud mi listen learn na pud nako to okay na kayo ang Lado nakakuan ko ba nga na-appreciate kasing gid ni na-appreciate na ko ang iyang pag-explain ba nga undang na pagkuha ng social media kay lagi na kanta ko dami siya na samot yung samot kayo nabanggaan ko niya ko nga problema na kay gusto ko po tatama ng hostess siya ito mo sa punang konon pero nakita mo po na ko niya tapos ang ginan nga si Julito Daig yun sa manggani pili mo dyan pwede makaya gasto para lang din mapriso sa Daig kaya yun kataso karupuman sige pa sa post para magnanugog bagisong-song taba muna nga ako yun ako palayo ng kaso ni Daig so ay mo po lagi katong ni ay ga-vlog magos Daig nga nangayo sa public service ang vlog katong reels man to niya ganina pa managoy ito na post sold out na ba ito para nimo? Dili to sold out kay wala jud di mo makita top how gid kayo ba agoy top how pa man niya kita mo iya pang mura ba yang napugos lang siya public apology iya pang gamit kabantay mo kung makita mo gid nimo ang essence nga iyang gihimo nga explanation dili gyud badawat bisag kins tay pasultihon dili madawat ang iyang gihimo nga public apology minsan gani sa minsan man ako gabi gitawagan siya ni Alado kaya mag-screenshot ang iyang amuang chat iyang screenshot iyang chat nako namas siya screenshot ko na naay polling nagnawag si Strongman Alado niya sabot gitawagan siya Strongman Alado kaya mo ginas Alado gid nga kung pila taman magasto na ko pwede mo magastuhan o piso lang ginas ako lang ba kay bata pa manggod sayang yung future ba dahil yung future ba ko pang graduate niya bata pa niya piso sayang mo ang gugmaon kung magpataas sa garbo delikado good nya karon kay i-chat man ako so basin gi pasabot jud to ni kanpo dalado nga ayo patasan na lang mong garbo mo to ni chat nako ilan man kay siyang chat nga kanang wa nga pulunod murag napugos sa siya ba pugos tapaw ina na napatator ba mo to ko ginan nako atay ko public apology kaya ron tanaw na to ko sa ba mo to nagpost tapos siya kaya buntag sa pag ni nako wa na gid nako sana dun pa dili ka wala mo ang public apology plastic klaro kayo plastic ra ni chat tapos siya nako ganing alas 4 alas 4 ko 3 kaninang hapon yung chat siya nga nangutana sa kasa amo adiris Bohol wasa ko opisina kay gasto siya mga ipasaylo na ko personal pero wala na ko sa reply kay nga na magani gyud mura ano ba ora ba boliwa lang ba kay pasuwayon na lang magyupod na nato na puyo rihas ay at least pud ba malison learn gid na niya o sama gyud ni bro imo ging idayon ning kaso or imo nga ipa-public apology na lang personal ni depende gani basta ako doon desidido pa ko ako ra ipadayon kay at least ba masampulan ning mga eksona na to nga mga dili katoliko nga grabe gyud sa una pa grabe gyud sila mo to sa simbahan unya personal loan na tagtama ning nga para lang gyud pud makapunto sila ba so next ka Julito dai kan ang Strongman Alado okay na ko nga dili na to dayon non at least na lesson nasulat kay nakita na ko yung pagka-sincere pod nga kuan pero akong gingnan nga
di ko gusto makakita pa kung mga post ni mo pod nga atakihon ni mo tama ng simbahan. Ano problema na mo question ra kas doktrina. Pero imo below the belt ni mo atake. Yun gini ko Kuan kaso na na murag mo para nako man gud bro lain na man gud yang mingog engineer gipatrabaho og balay napalpak ang bayan sa giya giinom. Unya di ko minom. Oo. So ang Di ko minom. murag madaot mo ang pagka-engineer na ba kay public ko to. Kaya mo nang video piki ginang kang lado akang kaniniya Daig. dyan kang daig taas mo garbo taas mo garbo pa mura og di po mo makitan yun ang tinuod nga pagkristohan si Daig si Alado okay nga kwanto at least nakita na ko nga sincere gid siya nga ibig pasaylo nga nindot gid makman gid mo ba nga tinuod na ikinangyahan ana Roman gito giganan ko ayo ayan ako parulungag napaka mga post nga mura dili na kwan. Ang problema ng tapsing-tapsing ra pero magapahako na nimo. Dali ra man nimo tingkay pila ra gud ni pagkuan. Gamay ra man po ni gustohon. So kato si Dali ra may makuan. si Daig na blatter gid og pulis to. Nablatter gina sila ra kagad. Nadyo record or ingon mo gud sila nga wat ra daw to. Okay, man to fiscal unis. Kay para na gyud sa formal nga kuan ba file ba. Kay bato man ta sa fiscal pamigay mo agi kay tanawon man na sa fiscal o na bay probo. Namo jud probable cause tanan. Ya tanawon lang gid dito kung kasuhanan ba jud ni or dili. Pero daga naman po misulti na ko mga amigo nako nga mga attorney. Nga okay gyud na gid ni kuan jud na jud si Jay. Na jud kanang kuan ba. Pasado gud kaso. Mapail gyud. Dili mapail gyud siya. So mo na nga dapat ko pila ka days ni si Daig unsa niya pag sitol kay kita mga Kristohano man ta dali man ta makapasaylo dali man ta kasabo pero kung kita naman po nato ang pagpasaylo na apos tumuis dila wapo hinungdan siyempre wala problema na pagpasaylo pero ang consequences ba pwede man dyan na nato ni ipakuan at least ang ilahang grupo. That's okay. Tawagan na tutog balik kinahurot ang ato ang kuan. Sige. Urag na network busy na. 12 minutes ramang guni din mapawong ang tawag mo to gireklamong bakalaris na malong ang safety tawag. Hello bro. Sige padayon ta bro kay tag 12 minutes ramang guni akong tawag maputol man god. Sige. Sige kay usa ba kay ako mo tawag nimo. Sige. Nang mo tigi ko lagi nato niya. So dapat siya pila ka reason sa niya si tol pero kung gusto ko siya maregbol lang problema welcome sa ako dali. Pwede ka nga tuloy nga dito na. Pero kaning iyang giingon na mangayo siya og public sorry nimo personal sold out ka na or unsa ba? Depende na niya kay pwede ko siya og mingon tinudan na gyud siyang mori ari na sa daan mo sa mangita kasamo ha. Ay murag makaingon makaingon gyud tinudan na nga nala gyud siya wall. Kay mangutana ba siya kasay mo dapat tali kag bull. Nag-change sa matag address. Ora tag Bilaran City naman. Kabantay wa ba ka kabantay nga ngihang account sa una si Julito Daig. Tungod sa tabotong pag-comment niya kabantay lang makani kay maul kani mong nego ikano ko kang igo jo kani sa level og ingna na tudaan pag-ugman to nahimo nang Julito misyonaryo Daig mo na yang na butang so nabutang kabantay niya mura og kana apiki na siya to ba yang ito matigos so bangan siya yang page okay murag na ako na siya ba murag na ito na kabantay siya mura apiki na kuan ba gusto may kaya napes yung address na taga Bilaran City na mo bunang address ito nga nagtulong siya nga na ato kay paspas man tawag screenshot dayon mo tong nakaingon siya nga natuol siya kalusot siya ba yang mo lagi na ako na maguniya nga kuan na ako may problema na ako nang sa mga ni kay luoy mo pod bata pa ba pod pero mo lagi na batasan ang batasan pod mo ikipod mo tay problema og din batihan maabot ang nang bisakin sa diha gidapit bitaw gid na mo di ba tiari bol gastuan pa libre pilianan libre kaon tagaan pa kag nagkumag uli ikaw ulit tagaan allowance open kay mena kay naman ningaw na kay bolo ni manukon
Kaya, at least na mo dire, libre pagkakaon, libre pagkapliti. Nagaan pa ka, allowance na guli, 5,000, 10,000, at least na po kay, di po Ayahan. masaya yung mga daw dire. Ay, kung kayo, na rin na ingon nga, sumangil na nga mukha, nga mo lagi doon tayo. Pero ang problema lagi, bisa kultibo sa social media, mapiki, personal naman, so, makaingon taba, tinuod ba gidling mga tuhan na magkristohanon? Mo na yung mga kuha na to, niya karoon nakasaan na, pero itasa karbo. Mo ganino. Tuma, primero, wa man siya mongkon. O di, primero, galing nga siya nga, okay, hapday mo kwarta. Uy. Aron mo kuhan so, ana, pagkasunod, pagkaugma na, usob na pod. Siya jud akong gikuan ni, yan ang gidinay nga, dili to ako ang gipasabot. So, sudgawas nang iyang So gawas sa iyang katarungan. Tarungan niya. Karon mas bubuka po gyud ang iyang kaso kung paghatag na niya ka public apology nga, iyang giangkon para lang gyud ko masakitan. So, pasabot yun, ang yahag yung gihimo nga sa laod, tapos siya intensyon nga pasakitan ko or daoton ko. Yung nga ganyan ko, so mas maligon ang kaso, matong ipadayon na dyan So, una nga, gusto ko siyang mo kumuhan mo, sorry mo na rin. Lumari, pangutan na. 40 city ni lungsod ng Bohol, isa ka siyudad. Pagkita, alas ako. Agoy. Magkabuang. Magamit lagi ang misionaryong vlogger ani. Ay, ito lang ginawa. Alang, ako ginawa. Kaya ba, at least mapasahilaw ka, kaya pong di basta-basta na mong gibuhat. Oh. Pero katong gingon nimo. Katong gingon nimo nga Lunes moadto kas piskal, usa man isangat na nimong kaso ani or kuan pa ni? Isa nga ganda og unsa man gani. Ato lagi nang ako mo pa ni mong pamalandongan ron kay din po basta-basta mo kuan. Mao ta nga ibit ako pa nga simpatiya sa mga kaisonan unsa man ni yung tanaw sa base zero man ni sa man react mo og heart, react mo og angry, di mo at di na ito ipadayon. Kaya ako mong kapunan na, siyempre dagang tao, majorities tao nga mga nakita siya mga posting. Na wagad koyo niya. So, ang lisod mo gud kayo kung lisod mo gud kayo kung ato ang pasagdan ba. Karon pasaylo na to na, para ni Elado. Nakasa sila to silang bro amix so nakasa sila so nag-public apology after. After ato sige ginaga po pangatake. So why kan ba? Why kana na ang kaugaling wala ba yung hinulsol tinudan na nga pag hinulsol ba kausaban sa kaugaling. Kung si kaning ko si strong na lalo bisan pa ni og mo ingani nga kana na moingon si Jao pasiluhan na pero makita ko post ani nga mapikig na pon. Pilan. Mayon nang kay aron ato na sila serious mag kalingaw dito kuan. Dagan na ingon bro nga mas may padayon na lang ng kadae kay grabes dae ka butbuton yung dako. Lagi kang daig sunod grabe naghana kan daig. Kay kon ako mo bitan ako na ko jud ang dayonon. Mas maayo sa panahon bro. Mas maayo na lagdadyon na kay og inana man gud nadaot mo gid imong pagka-engineer ana kay moral damage man to. Lagi na. Ato lagi ning ang kuha lagi ning dayon na din nato. Karon makaingon jud ni si dai ba nga. Hot na yung kwarta. Okay, kanang ningon sa garbo ba nga hot na tag kwarta ba? Sa asa mo taman dia. Hot na yung kwarta. Mo something resulted hot na yung kwarta mo to yang gingon. Aron lang gid siya makuan kay dili ko sa mo dili ko nakadote ko no. May problema na ko na nakadot. Pero maingon man siya bro, namo to murag dato siya giingon nga mas maig mapriso kani karon walihan ako tong mga piniriso. Mas mayo dai. At least pod nga atong grant ang iyang kuan pangandoy. Ibaw kasi kinabuhing glusukan. So kaning cyber libel I think murag kuan man ni no kanang 4 years 2 months and 1 day or 8 years. Ana no? Dili na libel ra. Libel. Ang cyber libel mas higher siya guwan. Higher siya gawin. So ang cyber libel is 6 years and 1 day ba to 1 month to 80 years. Agoy. So mas habog siya kaysa ordinaryo nga libel na sa tuwa bitaw. Ay istorya nga pisot ka something na bisag tinuod ka pisot, istorya nga pisot ka libel mo po na. Ipawan man nimo.
Oo. So mo nang delikado gapon mo na nga magbantay mo nang sa posting sa social media bantayan kani kay ako gyud kana nakakuha sa ko na tig hatag niya na ang trabaho gid so na tig hatag ko kana na ay kana na educate me about cyber libel so mo na nga aware ta na nga mo taw dili ta sure mo gamit ta guro siguro basin na ba matod pa na agad kay dili ta sure pero og sure ta way problema bisa pag sure ta cyber libel base pag sure ta tinuod na ayaw jud ta isulti og tinuod ka naman di wala libel gyud na mo consider ka pa so mo nang mabantayanan gini mo na bantayanan. So, kung takibaw ko di man mo mantay katungod sa pag-define sa balawod di man ta torney. So, ang mo define yung balawod ka torney naman. So, mo na nga punta kani mga kakbang naunta po sila yung mga legal ba. Usa man eh. Basig mo ingon nga okay Brad, ay lang kong ipapreso, multa lang ko ani Brad. Ayaw po. Dili pwede walay transaction nga multa personal kay mahug na extortion. Oo. Nagbabayad dili pwede na. So, mabalik ka na. So, agin mo court. Oh, korte. Decision sa court. Kapag extortion ka wala non-billable lang extortion. Walay bill so walay piyansa. So una ini nga na magi pa sa court uday mga settlement may tabo. So dapat kung kita careful kita about nga na. So mo na ginang likod kayo pataka na pagtira pasagad ka na mga kibawas takaran. Yeah, isuor ba? It's just excuses no one ba yang bulaod. So manang bisan pag ignorante ka na tungod ka na balaod inugi ka na so mo na nga kanin ta si Julie ay kung di pa lang ginitaas kay Garbo mapasabot ko na to pero mura mo ko tagihagit mo mura tagihagit to silumpag kay spata isa kay kaubod magkataka niya nangayog pa sa ilong mura maggapog para niya isaktos dya o gani no nga murag wa man may epekto yang pag vlog wagay mo hilak murag bintaha to sa Alvin Sanchez kay murag gitulo-tulo pang hilak. Arang Sanchez dai. Katong igsoon aminado ko akong gibuhat usa to ka buang-buang mo akong larawan. Kana kay. Bato hilak-hilak sa to, muro wa may luha libog ko to. Kaya do mo akang daig kayo aman to kinakalan magisdaig. Ang ako lang ba is kana ay paakuan na to ba kanan ni lamig gyud po ni so ato jud siyang tampulan patagmon gyud ba. Daghan ako kuan gyud nato makitan gyud nato nga murag tinudan na gyud gyud po diya ang murag makuha na gyud siya. Bro, tanaw-tanaw na to bro makapasar na po ning drama. Basin. Pang-pamas na ba pang-pamas o pang Oscar award na yun yang kana murag manadaan na siguro na kaya at least siya magbanta na po sa sunod gyud kay igid pwede nga na pero tanaw gyud nanto kuan gyud murag hanap pasakit tra nang yang explanation delikado gyud. Delikado jud. Delikado gyud. Delikado ni agi na pang fiscal ni 1 month na decision na. Oo. So abike jud siya lapit na. So pag mo abot na ng fiscal ang sa wala sa release na gina siya warrant. Warrant. Or sa pinuhan na siya. Niya may tabo ana niya mga kuang gina siya mapugos kini siya bisod na ba kayo hayro ka abogado file abogaduhay yan na maka-provide ba siya maka-provide siya di siya ka-provide abogado ato sa tao something ana pero ang total na diya is ka-survive ba siya kaya man ako i-file sa buhol sige siya karing buhol tabok siya sige karing buhol sige lang missionaryong vlogger bitaw ang missionaryong ano yun akong sure ko nakita pasti lang loya. Nang lisod sir kayo nga. Wala din nagamit tong ilang debate sa rason way labot ang korason. Taman na lang gusto mo isdila sad. Gani no. So para kaingon ka ba taphaw lang. Matod pa ni Brad Jomel Martinez ayaw nagpalabya Brad, dapat patagnon jud na ron bag-anad. Mo na loya ko. Kana mo kung mga tawanan kabantay mo na to si kuya pa ang si kuan sa kuan sa si vibes pa wala lang sino nun ba mo na nga kana na nagtuo siguro sila og December same person ra
nagdoong mo sila nga kang GC Vibes mang good. So tinuod lang ang GC Vibes ako ang ginang page. Ako ginang page di na duwa dili na sa account. Basta pagabot og 12 minutes ani mawa kita sa ire ani. Maputol o daw, usig manawag to. So mayong gabi kay Brother Jomil Martinez. Oh, mayong gabi ni mo da bro. Ayan, na-call ended man eh. Hello bro. Sige. One morning akong ipasabot sa tanan ang GC Vibes yun ako ang ginaka-page ang si kuya video rin kang kuya so na kay mo rin mo gito yung tabo dyan na mo kaya di mo gito sa mo gusto dyan mo gamaw page sukat pa sa una mo nang sagasa lang kakita nag-video at tuka nilang ibilin siya bibika simke at ito mo video na mga posting so ba kaya di sa kunan magamaw page dito sa kuya niya tungod kay manabati na sa niyang murag lisod na siya mo to nagkama siya mga video para remembrance na lang ba so mo na nga ako amang page so ako na sa videoan na to silang balay niya akong i-upload so mo na natabo niya mo na ikuan nga na ito sila nga ang GC Vibes kang kuya dili ginagang kuya nga page so mo na giusog na ko nga noon gi-Roxy Vibes na ko na kay sa sirak mo na sirak mo ng Roxy baliw na mo ng Roxy sirak na pero tungkol kay in-name ni kuya ang isa-is yung GC mo nag-isa-i na lang ng tumoy mo ng Roxy pero sirak na balihon na sirak na po sa bot mo na Roxy Vibes so mo na kanana ay mga sangod-sangod mo na ako diri sa mua Roxy wala so mo na magpanagtuo sila nga kuan og income ray siguro isgutan lang nato about sa meet pila namin taon na hindi ko tagdo na pila namin taon na ako mag-sildos pang purma na gani no libol pagkakan ko taon na pila ka taos na nga itong sildo kasi manas itong mga tao nga kana ito ang pabuto ng pabuto rin itong kuwan ato na is makasangi ako taba mo lagi palingat itong mga kuwan kay kining vlog ni Dae ganina nga nangayo siya og public apology kay to Roxy Vibes mura magapingoy-pingoy ning naong mura di man sincero dili sincero pero nagulbaan kay mo lamok siya tanguan niya mapatay agohoy tanaw na ng video na ilamok siya ngagtang nagyo do busog na kayo na yang busog na kayo ng lamok siya agmo sa kabudlo ano ba wa sa kabaw ba nga kasi na wala klaro na video kaniya sakitan ng lamok so sa buto ana sa kabaw sa waton niya ay abang dawaton yun nga sa dance siya sing wala para bang wa kasi mo na pag istorya ba wa kasi mo galingon mo nang ikino mo kita sensitivity o timo sa lamok ko kakabantay naglibog mag kasi mo ipang sulti di mo mabantayan di mo makita ang tinud-an na nga pagpangayo pa sa ilo oo mo na makaingon ka ba nga angay gipod no sa pa tagmon support aron gipod ba mga kuan siya siyempre ano po long classes pa man po ng module classes mong gipod wag po ta makaingon nga 100% na gyud nga na pero so yan support na to ay isod ng mga taon na mo manangaan kay apiti kayo alam mo pagkaan ng mga mura mo po mga pananila mo kung habog naging sila kayo mo kaya tawag dito nasod ko si 2003 kung saan kung saan naman nagsaig pagkatawa na tawa una pa niya 2000 magsangira nagsugod ko post about si FD 2009 masiro to pagsugod sa Facebook sa Friendster pa sa Friendster pa lang sa una nagpost ako at pang Ginoo pero dugay-dugay kalihukan sa Facebook dugay na ko ana na busy lang ko ana ko makon-kan so kaya ko sa social media out nga na wala lang dahil na yung page niya na hack mo na kong page pa ako ang account pag niyagi 2023 mo siguro to mga 22 parang bago na ang account wala nga pagay tayo kuhan ba ibuta kanan ko focus pa sa pag-eskwela may pagka-engineer at pagka-contractor so mo nang wakit ay focus na napit pero so klanog na naman kay kagit ko dialog na to lagi na mo
kung nagkanito si Julito dahil, kung tarong mo palang gano'n, tamo lagi nang ginamitan ng mga ari mo buhol. Kaya ninyo rin buhol, kaya librehon po mo pliti, kaon, pinoyanan, di pa yung pinoyanan nga simple. Kaya ano, kasi ultimo si Bro Amek, nakatuog itong kananay, homtil ni Bro Kaloy, na magunay, kwas Kaloy po, kananay, hotel ba? Apa daw po silang balay, dapat kandaan na. Patugon. Pwede po patugon na artist ko po nga kung ano, di po ganahan, i-check kayo ng laing hotel, galang baghina na to, aron sa pod di po gan si Maziro ba, mapildi, tapos debate niya, wapit klaro po, artist po, di po sila magmahay ba, gusto silang itor, hindi gusto silang itor, itor po na to. Artist po ba, kadaghan kasaluyan sa buhon. Mao man. Isa pa sa mong iplanohan po ba dayon na ang next convention gani next year sa Bullman Hill. Oo. Apila sa mo ang initial nga ganoon nga masinog na tour after sa one apila mo sa package ang tour nagkaugma ang na after sa convention ba ang countryside nga tour sa Bohol pa dili kay convention na itong gari malingaw po dere. Mao no. Ato patanawon po mo maigsoon yung transfer dere ba. Maigsoon na tong transfer dere ano matagad lost friend na to dere brother sister na mga transfer dere ano man don to wala mabisita ba Wala mabisita. wala pala no kay kay formal lagi na ako nang resulti ni Daig yun kanang ipakita ang tinudan na yung papawan tinudan na yung mabagkag tinuog yun na ngayog sa ilo ba di kay sanang pagpakitang tao ra di mo na pwede mo na yung sa presento ko na lang magpaliwanag kung nga So, perting looya gyud kayo unsa man ni mapriso gid taon is daig looya. Bata pa man oh. mo lang di mo tamo decision mo prison na gyud kay simple mo kaso pa na mo process mo na kasi noon pod malutsan gid na kuan lutsan na gid warrant of arrest kuan yun makakonsilas gid silver Nanay kuan, nanay ni siya mag-shot na nanay ni siya blatter. Makuan pa gid mag-shot gid na asol pa gid sa Okay na man gud toy niingon gyud katukon ng imong gipost nga police blatter, kuan ra daw to ulohan ra gi picture ra gikuha ra nas Google. Tinood dito, wala lang ako isuot tanan kay paano nga sila kulba po kaya samot ko yapan na tanan niya for privacy pa purpose po na to dokumento mo na documents mo di mo pwede basta na mo ipang post so hiding na tiskibaw gipon sila nga nagiday balaod di kay pataka lang piyamar din isbuan Di ay suggestion ni Brother Jomel Martinez, dili pwede ang public apology kay kon dili aksyonan makaingon na nga public apology lang katapat ani tapos pila ka toy buhaton na pod ang dili angay kung naay ireklamo public apology lang gihapon ang buhaton murag anang datingan delikado dyan na kayo wala daw sorry na lang Kato ba tong naay iniingon siya nga nagpatrabaho kuno og balay giinom rang kwarta palpa kuno murag laing istorya to. Lagi mo nang ako nang hangyo niya unta nga. Kana ba abot doktrina lagi unta, doktrina ba. So, kita wala may problema ag mga wasngi na tong papangig ni laksi dag hinisgot og pagtuo, balag nagkabangi ta diha. Pero wala lang tang personalan. mo gina. Walang personalan ba? Di na gina, paano mo gana? Ato ang tawanong katungod mas magana nimo. Dili na po na maayo. Lisod kayo nga na ang tino ato ang kaning mong sa Pangginoo manggod. O di ta magkasinabot sa prinsipyo sa relihiyon pero in actual, amigo kayo pura ko na lang painting, pagising, mo na diri kanunay mga kuha na mo diri. Sa di ba, tining suga pero in terms of mga lord-law, kaya magkita mo sa kasa, uban na may taon, uban na may snack, mga pira dito uban na may istorya, mga peda plano sa na, mag-isgot pa kasi panginabuhian nga na. Wala yung problema, pero in terms of parang magkakanay, nagtingog kay, abot lagi sa prinsipyo mo pang relihiyon lagi, pero wala, tingon nga, sa wala na. Isan pang nakaibaw miyog dili maayo ng pastora o ng tawahan na si diha sa kanila. Diyan na di mo ayaw na i-appeal ay dili naman na ngayon ni konsulting kay atong gisgutan ng Ginoo man
Mao. Nang lisod kayo og mo nang ipamunitioningan na. Ya, karon lang gyud matildi mo ang kontra mo na lang gyud ng personal aron mauyang or mawaw so na. Oo, no. Sakto din na. Dili mayo so ang nakuha na kon dili magod brag. Gyud siguro po ni wala pa ni dawatas streaming siya kamara kumang ni disiplina. Namo ko daw ko naka-feedback nako og sa diha nga gahi po daw nig ulo advicean. Klaro man po. Klaro man po. Pero at least pag ba nga, lesson learned yun doon niya yun. Di po dyan maayo lagi kung magkuwanta. Kaya bang pataka lang yun po tayo sulti para lang yun makaingon mo daog ta pero sa laking pagi. O dili maayo. So unta, kuhan ba? Ma-advisean gini siya, dili lang kay kuhan ba? Makinoklog po siya nga, dili gini maayo ay ang gibuwat. Dagan pumingon nga mo ko no gisugod na kun sila glutos. Glutos ko duroy. Lutos ko tingkawan nga bisag abusaya po di mo ginoton. Kasi glutos ng pulis na kaya kuno na. Anang napita so naglisod gyud kayo. Murag maingon ganing malutos sigag pulis ani dinhi mo natubangon ni reklamuhan eh. Kuan ka dili kay na magkakuan ko mo problema nang manganana lang na. Pagalaw mag-isgot ka nga na mga nga na kaso-kaso na pari kasuhan na pastor kasuhan murag atong ibuli-buli style wala problema na basta dili lang imo ang personal ikaw na post niya bot nga ni post pagka post wala na problema kay kuha naman yun sugay raman na pero personal ka ba nga murag na moral damage sa bitaw imong pagkatao ang ngayon naginignan na padayon na to ni mo gani kinauna na sulti pa nila pinirong first time ba pinirong first time pinirong first time nila managi day vlogger sa SDA makasuhan so pinirong first time sila mag-expect ba mag-expect so expect si kuan bro si Dan Maasin miingon siya nga itong iyang post ba nga kay gi-screenshot man to niya nga ko ang post nga si Alado og si Daig kasuhan atangi atong topic unya ningon mas Dan Maasin nga mo na ni mga last defense sa mo puto yung gingon nga og dili ko kagwanta kaso na lang kunoy daganan. Okay, kani mga tawhan naman ko. Hilig rin tanaw sa counter's libro, di ko mo basa sulod. Mao gani no. Mo open gani libro, ang drawing ra yung nawon, di ba naglito sana era ba. Pilay tawon ng libro ha. Wala man. Ay, porbida. Straight to the point. Oras na to mga suking tigpaminaw 49 minutos man magkalabay alas 8 kagabion. Sige bro, padayon ta bro. Mo kon ba. Tahilig mo na libro, cover ra balik lawon niya. Mo na to nga ay nagmupil mga ni tawo pit lawon ka naglisto na era. Wala magbasa sa sulod no nang wa ba mo apil ng ganig kanta bisa ko kapilo practice nakayamag ni noon mas lyrics so no so kanta nga rin noon kakanta yabag ni noon ang choir ko nang lisod mo nang ayaw kapil duwa kay labot mo nang tanawa ko sa hinungdan nga noon sana something yan na so nang makaingon po tani mga tawa na ba pataka ba tira pasagad na lagi tira pasagad lang baro na po makontent nga na kita kay lahi man taga tumansong ato man jung kanana ay kunan ba ato agyong i-trace og tinuod ani anak niya na yan na suta so mo nang lisod kayo kung magpataka lang ang mga kuwan pataka lang sa mga topic man kita ito na mga post regarding sa tong simbahan mismo na nga na nakasana di ba to mo kuan dayon tuod dayon tanaw na to naman gani o saon to man nga naman do yan naman tadi mataingon nga pataka lang kani sila mangod kay mura mangod kuan kanini ay sure na dito ba mo pa sila kibaw murag nakaanhadap kita tilsito habit man napita nya wala to kanha mao na taong may ngana na bitaw tayo ngana tilsito ngana nawag kasi pagkalaris pati pangambog tinuod lang ng simbahan isdi pagkatapos to tuara des boarding house nila pang boarding house nila apartment nangabang ra nila murder ang listo nila to
Pastilan. Sa oy malo oy kay sad mo to may kag Israel mangkani ba pud sila kadili ba jud pud ni sila iho dito na sila umagtor ng mga dili Katoliko dili na sila ihunong sa simbahan sa Katoliko atong mga area gud nato ba nga ato sa mga historical area na si Kristo gibunyagan di sa Kristo gi uyo di sa lagana di man na sila pangumong dito tong simbahan na sila lugar nga puro sila ihunong nga way simbahan Katoliko aron di sila kay boss tinuod. Tama na sila agency po nga sila rin mudawat nga na. Mo nagtrabaho nga magkanto nga way di magdag-agency makadiscover guys ay. Oo, mga Katoliko man mga simbahan na marog din o di balay. Mao lagi no. Pati mong panaway ni mga Katoliko na pabuto ni mo ng Jerusalem. Katoliko rin tanan simbahan nagbarong di ka mauwaw. Bisag lipa na lang way naamot yan dito. Mo nagsikansan mo sa kabuok. Matod pang Dante og hayon bro, patilawan na si Daig tanawon na to asa kutob na yung burit ani. So, lagi sumugon lagi nga. Sa man jud ay ako kira mo kali kalingawan mo di. Wiring nga labong watay lingaw ron. O ganino kay mura mag kuan-kuan ka na kung mingon ta nga usa ka engineer nagpatrabaho og balay, palpak ang bayan sa tag-iya giinom ra mura maglaing. Kuan Kani ko sa ni Jais kani lagi mga ani mong kwarta ko ra ba ka i-challenge ka niya ba kana man higit ka mo accept og nasayop ra ka dadara kasi mohang emotion ano ba do silo ara so ato bro ana ba dadara ko sa emotion na to bro di kay yan ni man ning ko ani pa ni Kristo ana panalitag makikita gis daig nimo personally di mo brother pasaylo ako kay murag dadako sa emosyon matan-aw mo po natos naong og seryoso bag dili no. May naman na kay muari dyan at mag-live ta ay at least ato ang tanawon og tinudan na yung nga kay mahimo pa ko pisalo na ring bandero rin kasi kailangan ka oray pa-deliverance ba pa-deliverance labong Domingo ba schedule dito sa Valencia ko nito Valencia ba tapos Valencia na pa-deliverance kasi ani mo gawas kasi nani mo sa muri up niyan to papasin ro po ningan to kay Basig mo ingon na lang magpabunyag na lang kung Katoliko ay lang sa kuya pabriso. Di ba pa siguro uling-uling malaan mo guna sa expression bro kung seryoso bagid siya bro. Problema na ako bisag mo sa lawas sa marin dili problema na. Kay kun mo gamit ko tag kay kun mo refer ko tag mga doktor sa psychologist bro, ultimong action sa tao bro, may bawaan na nila bro kung sang klaseng tao. What problema na lamang to yung mga barkada diri nga psychometrician na koy psychiatrist. Apo din ako ning adto na mo sa ipa-check na ko daano posibo pa pagod kay ube at least makasabot tao di o di ba? Matay mo ra masig mo bag matay mo ra mag nailiki ni. Pwede ko butasyon ato na lang gusto po. So yan, testing ano to ba? Ipakuandaan. Sa mga gidog og nasibo pa ba na kasi niya ang ato ang ruska lahi sa ato ang nat. Kay para atong naigireklamo ba nga gidakop gipriso kay sige panagpag mga taos gawas kay murag trip-trip nyang ending na naday liki. Para to nadakpan ko di nang shopping mo kwarta. Yan ba? Pasuming lang Ginoo gituyo ni nadakpan ko kay tuyo ni Ginoo kay aron ni kapriso nako walihan ni piniriso murag maor ba tay ging daig sad. Mo to nadakpan na to di nadakpan na tong kuan kay aron gituyo to priso siya aron kawali siya sa sulod. Mo resulting daig. Mo resulting niya. So kasi kauban ra sila. Matay murag pareho ra ni amigo. Parinter siguro ni or sam ni first class ni gagaw. Recording to grow up. Pwede ba kani padayon ng kaso toy? Pwede oy. Pwede lagi na ko. Pero depende na kaya kung pabuton kung sa mare. Kaya og gusto magani. At tanawon ba apang kana pa ni. Kuan bro, pila man ka adlaw ang imong tagal ganin daig nga mo anha sa das imuha? Tagal na 3 days. 3 days. Okay. At least nga makita ginat po ning pagka-sincere nga mo rin bagay siya personal okay. Ginat ko ning okay personally. What if og 3 days bro day sa katungha bro? Ay delikado na gina siya ihalagyan ng desisyon. Kapag ginan na gabi kay sa tinod lang gyud gabi ako ginan siya pag public apology. Dili lang mo jud kun lagi sakto na kuno kay pangipasaylo ngayon sa siya. Na para pag siya na may magbuot ba? Sana Oo. Siya na magbuot ba? Ako ginan ni ka na kanimo.
mga po yung problema na. Ano mo dahil, di mo public apology, wamo po problema. Ano ba, litsuhan ka, maglitsuhan ka, so ang problema na, mo tali public apology na siya, buntag, nagtawa man siya, okay na kayang drama. Yawa man, apiki man dahil mo to. Apiki na itong drama to. Apiki, mo to, karoon na po, din mo siya nalangayan sa countries na to. Ay, problema tayo rin kay, karoon makakita agad sa personal, tanaw na to, kaya na, kung ano ba rin kaya, kaya ba yung pagsako, kaya ba yung pakong na naman, kalabi ni siya mga, kaya na ay, napulis ay talent ba? Itong asot-asot, itong sako. Sa nagagit na, di ba, kuya, pagsumbag tong saging. Oo. Ano kayo ito ko? At ano naman itong sumbag mo niya saging ato, Kay? Oo lang, kaya amin ako, di ba, or boxing gusto. Bakawaloy naman ito saging, ito, ano itong bayan tao, no? Oo, yung saging. Gipabot, ito na mo, atong panahon na ginoon, basko kuya, ito, suklan ba siya ito? Wow, man, sir, magkuno siya mo rin, karoon mo, may mingaron, eh. Basin mo yung mawari ko rin niya, kaya mga pasaylo personal, mas mayo. Tapos mo rin siya, kita na ba na ito, mag-live ka, kita na mo na ito, kinudan na yung naunga. Mas mayo lang kung ano, magkatuon ko nito na niya sa mga pero pisal siya pa rin. magpapingoy-pingoy rin ng naong sama ng gibuhat na siyang reels, amurag laing kalibutan ng imuha dong. Sayang rin split eh. Unang dapat before siya mo rin, mag-rehearsal siya sa Rona, matapos sa kuhaan ba? Sa tawagan ng Sparkle, wala ka na kada bang sa Jimmy ito nga talent one. Daklon kanta sa dito daan. Kanta sa practice dili kanta ka nang naay tayo barag or Star Magic bog na TVCBN pa ba sa kana apel na ito ka ng mga kuan na mga seminar saon pag acting nga wala kang katuhan ba musod sa daan sa kuan Pinoy Big Brother ana. Hindi pa nga na, basta lang yun nga mamadibilo po diyang talent. Tulog adlaw ang imong gitagal ani panalitan tulog adlaw wag yun pagkaugma na so may action na ninyo. Amo na gina. Mapal mo padung na gitana dito sa gitana. Ato naman ning ato naman dyan ipaan kay siyempre. Kaya ko pong makita ginatog tinudan na yun ang iyan kay napugos ra. Opo siya tawaging alado di ko siya mo mga yung pasaylo so ako pasabot. So gahig ulo yun eh. Gahig yun. Mo na yung kuya mo na yung kuya sa una boy tos kuya nga ay ito po yung daig na si daig. Okay. Boy po daig ano. Oy. Ang daig may sa mga dire kay kani ba yang musugod ka og kana bang daigan ba slitan ba? Sigahon. Mo lang daig. Mo na daig kay mga bulanon biya ta. Daigir nga na. Daigir na. Dusliti ba? Duslit daig. Haling mo pa daig. Sugdan ba? Sugdan o tayo. So, mo nang lisod. Mo nang ako rin kung ano yan. Umari man siya. May problema rin. May problema. Pero practice ang tama. Nagkita ng makita mo rin. Lamang, ari ka nire kay tas ko suway kay kalingawan ka na hindi magamamay ko ang dialogue. Aron dawaton to mong gipangkan ba itong si Constantino magtuod sa Katoliko wala ba? Agi sa nato para to tinuod lang yung mga pasanglo tinuod lang bata dili tao kana ba alam ginahan mga tapika? Pwede mo pumunukol. Hindi ko mo salig ni Bagalaris maon kay di man pud lang manukol lang mga tapika kay pangbuhi ang Bagalaris. Mo lagi. So Lunes bro madto ka piskal. Monto ko basta after ako na lang siguro i-move kay tagana ko sa 3 days man so Lunes, Martes, Merkulis siguro. Basta kaya. Pag dili sa mo nga sa within 3 days isangat nimo piskal ang kaso. Ato na isangat kay ay nalaman po. Sige. Para sa mga oras kasi napailayan imong topic niya. Sige, alas 9 untop na gid bro nya direkta taman sa atong programa sad. Nya timing po guys tanan kay naigo-igo gyud no. Nya daghan kayong salamat sa imuhang paghatag og katinawan husay aning mahitungod nga kaso nga giatubang ron sa ni Daig no. Kay para pud matinawan ning uban kay uban miingon man nga gigulat ra daw kunos Daig sa mga Katoliko. Nani mo mga Katoliko kaso na lang inyong daganan mapildi mo sa debate. Balihon. Nilig lang bali mo. Di mo nagdebate, kumbate.
Wala lang. Wa ni matuman ang giingon sila mga debate ra unta tas rason way labot ang korason ani. Ano man ang giapil mo ni mo ni korason tanawa. Sige lang. Sige bro, sige O, bro. gulat ta sa Salamat kwan. O, salamat kis panahon niya. Maghulat na lang ta sa ikaduhang hugna ani sa mga feedback ha. Sige, Unsa manggaling ang kuan. Sige. So, mao to mga kagalaan si Engineer Ryan Bisira ang usas mga nireklamo gyud sa korte o sa piskal o sa ato ang batakang balaod mga kagalaan regarding aning nahitabo nga pagpamersonal ni daig sa kuan kang engineer.